Sa atong unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa hangtod sa atong ebanghelyo, apil ng atong salmo, dunay usa ka pagtulunan nga angay natong hinumduman og kini importante gyud kaayo. Og unsa man na? Ang gahom sa pagpaubos, the power of humility. Gamhanan ba ang pagpaubos? Hay may gamhanan, ang garbo o ang pagpaubos? Ah, istorya. Tinuod gyud gana. Convince mo anang pagkatubaga. Ay. Kinsa dinhing asawaha nga wa gyud kayaw-yaw sa iyang bana, taas kamot. Oh, naay mga duha ka buok. May gani kay wa makuyog ang bana. Kinsa dinhing banaha nga wa gyud masuko, dili demanding sa iyang asawa, taas kamot. Oh, tanawa, almost 100% mupili gid ta sa pagka mapahitason kay kana man kung mapahitason, mga igsoon, sila maoy gustong masunod. Mao na nga matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, magpili gina sila asa sila lingkod, sila'y magbuot asa lingkod. Kita dinhi do naman tay role. Ang host dinhi sa ato karong banquet sa Holy Eucharist, ako nga inyong parish priest. Representative ko sa obispo, representative sa Santo Papa, kinsa representative sad sa Ginoo. So ako mo'y host. Ako mo'y magpili asa mo palingkuron. Nya unsa may akong role dinhi nga akong gisulti ninyo nga kasagaran di gyud sundon? Ayaw gyud ibakante ang lingkuranan atubangan nimo. Naa gani bakanting lingkuranan atubangan nimo, pasabot ang anghel na nasyawa mo'y naglingkod aron iyang dawaton ang tanang grasya gikan diri sa altar padung nanha. Unya ikaw nga naa luyo sa lingkuranan nga bakante, wa na kay grasya, disgrasya na lay imo. O, tanawa ko na imong lingkura, imong atubangan, naay bakante? Lingkuri. Lingkuri ba? O, tanawa, di ba? Wa gyud ni irog. Mga pagarbuhon. O na, lingkuri gyud ang atubangan. Pasabot, daghan tag tumong ana. Una, aron ma-maximize ang capacity sa atong simbahan. Ikaduha, aron dili kaayo grabe ang disturbo. Kay kanang mga latecomers nga magsigig insert sa atubangan, disturbo man na. Ikatulo, aron makapakita kag gugma sa imong isig katawo, kay kon ari ka molingkod sa atubangan, ang nagsunod nimo dili na maproblema pangitag lingkuranan, ari ra sad siya lingkod sa imong luyo. Uwaw biya kaayog magsigi kag lantaw-lantaw nya, kay generous man ka, lingkuri daan ang atubangan. Mao ni ang akong role, pero daghan kay nato magpili. Kaya ang unag yung pilion, asa tong dili alimuot. May gani kay naatay mga manggihatagong mga kaigsuonan nga midonate nato og upat na kahili fans. Oh, nanan ituyok na. Salamat. Hinay kay mog pinakpakan. Unsa nga mo na frozen? Kusgag pakpak kay ang nisaad nga mo donate ani usa pay nihatag. Unya ato na nang gibayran didto sa ang katunga na bayran na nato didto sa supplier. Unya naningil na to sa full payment kay nasayop dai ko og interpret sa iyang gitext. Abi na kog padayon patong 30% down payment, unya ang remaining balance installment. Di naman di ay ingon siya, "Pader, para ang iyang text last, para madali og deliver, arita mo pili sa available supply, pero ang condition, 50% down payment, after installation, the full payment." Naman na mag-install, di full payment na ni ugma. Unya usa pa may nihatag sa iyang gi-promise. Napay tulo. So hinaot unta nga wa matug ron ang ang nag-promise sa laing tulo, i-remit na unta to as soon as possible. Ah, pero di naman to tingali nila bakwion kay mga buutan man sa tong nisulti. Ana, atong iampo ha, nga di lang unta sila madalig kamatay, unya ma-cancel na hinuon. Ana, di mo lagi na itong ampo kay wa man tak siguro sa tong kinabuhi, di ba? Or kung madali sila kamatay, ilang ibutang sa ilang last will, "Tiwasa intawog remit ang akong promise." Oh, ana. Nya nakakita ko nga naa pay namaypay na asluyo. Sorry. Wa mo maapil sa budget. Bitaw naghangad-hangad may mga igsoon, ingon ko nga atong niaging mga adlaw pagsugod og install aring usay, kuwangan man didto sa luyo. Nya kani manggong tao bitaw nga kana bang mo maningkamot ta pagpaubos, makakita sad tas panginahanglan gyud nga naas ground. Nako, di man gini maabot aning upat ang luyo. So akong gi-announce mga 2 days ago nga nagkinahanglan pa di tag additional 2 ka helifans para anang dias luyo, og the other day duna dayoy ni commit nga mo donate sa duha ka helifans ana. Pero tungod kay promise pa man to, kusga pag yung pakpak aron makadungog gyud, basin pa di ay. Ah, aron makaingon siya nga di na gid ni nako bakwion kay gipakpakan na gud ko ana. Pero ang atong style dinhi, ug mao sa ni akong style ever since sa akong pagkapari, dili jud ko mo announce og donors name in public, pero it is recorded in our accounting records dito sa opisina. Everything is recorded, but di na to i-announce. Nga naman ang sugo sa Ginoo, basta magpaubos gani ka, ayaw gyud ipahibalo ang imong gibuhat nga maayo. Let your left hand or sana, let your left hand does not know what your right hand is doing. Amot, sakto ba ning ako gapataka na malang kuan? Ay, kana bang ayaw ayaw ba ipahibaw aron tagaan tagganti sa atong Amahan nga tuas langit. Og mao na siya ang mapaubsanon. Mao na dinhi duna tay host, sunda ninyo. Og kamong nagsupak-supak sa atong paagis paglingkod, particular daing Ginoo aning paglingkod, maniid ay ang Ginoo kung unsay gusto sa host. So kada tawo nga mosuod dinhi, iya din ang panid-an og unsang lingkuranan imong gipili. Ikaw ba'y nagbuot ana o pagbuot ba na sa host? Mo na pagbantay mo ng lingkod kay makapaimpirno di na. Mo bitaw nang moingon ko, kung maglisod mog tuman sa ato dinhing role, asa mo lingkod inigsimba, samot nang maglisod mog tuman sa sugo sa Ginoo unsay buhaton sa atong kinabuhi. Di ba? Mo na diri sa atong ikaduhang pagbasa o sa atong unang pagbasa, niingon diri ang Ginoo pinaagi ni Propeta Sirach, sa magkadako ikawng tao, kinahanglan nga labit kang magpaubos ug ang Ginoo malipay kanimo, apil ng imong isig katawo. Kani di isang power sa pagpaubos makahatag og kalipay. Kaning nag-donate nato, kaning namalit og slots, unsa man sila, kaning nag-donate aning mga helifans, mga TV. By the way, ang ato sa dayong TV, upat man ni kabuk ang kuwang nga katong 45 or 50 inches, aning upat ka haliging nag-atubang ninyo, wala pa man na ma-install, pero naanay ni donate og tulo. Nana, i-install na lang. Usa na lay kuwang, usa na lang. Nya didto sa Saluyo, sa kata, didto sa gawas, nagkinahanglan tag duha ka kaning 75 inches or 100 inches nga TV didto sa Luyo aron makita sad sa taga-Luyo. Doon na say usa nga mi donate. So usa na lang sad ka 75. Grabe, no? Kani sila mga mapaubsano ni nga mga tao na kaning nanimba karon na may daghang makadonate og TV ani. Kana na lang usa ka buok 45 niya we. Ay, na ada lingi-lingi ala imong na we. Di lang yun. Di lang yun mo donate. Kanang 75 inches, mga 42 to 45,000 raman na siya. Ay, kaning punduka palang daan, labaw na gyud naminaw nato sa online. Naay daghan makadonate bisan paganig moabot pagay 1,000 inches nga TV, naay makadonate ana bisan paganig lidwol, pero di lang yun. Pero naa, congratulations. Ah, di ba? Mao na ato na lang ning ipa sandig ngadto sa Ginoo nga hikapon ang atong kasing-kasing. Kanindot unta kon ang atong mga leader sa katilingban dunay kasing-kasing nga maghuna-huna kanunay sa panginahanglan sa katawhan. Doon na bitay ni bisita dire nya, lingi-lingi siyang ana-ana ning Helifan. Siya, "Pila pa ka kaadlaw dire, Father?" Nako, "Dili adlaw ay mga usahon ako kabuan. Karong September 5 mo one month nako." Isa, "Ah, wala pay one month ni ana man ning niya. Mahimo ra gyud ay, no?" Nako, "Di man ni nako gasto, naa may ni donate." Insa, "Dili ba og naa lang gyud ay molihok, mahimo gyud ay." Nako, "Sige lang kag sulti diha nga man ka." Abasin sa gahuna-huna to siya nga unsa pay sunod. Oh, na nga ang sunod natong himuon, mahuman na nig-install ang ato na sang kamera kanang para sa atong live streaming, og duna nay kana ganing wala pa siya maingong kamera, pero duna nay nimpasalig dinhi nga free ang ilang pag-supply nato og internet connection. Atong pakpakan. Gasugod na sila install basin pag maapil ang kamera. Pero yan po nato nga daghan pang grasya moabot na kaana ko, "Ha? Free?" Eh siya, "Oh, Father, free." Nakuha baka ko ilad ilara ani. Nya karon kay nagpadana man gyud mga tao, nya gabutang naman gyud, ga-install naman gyud, gahago naman gyud mayo nako, tinuod na gyud tingali ni. Ana, so praise the Lord nga dinhi day aning parokyaha, madinhi man territorial og online, kamo di ang akong mga parishioners, humble heart di ay, mubati di ay sa panginahanglan. Pero ing ka, "Pader, dako raman sa kaya, Pader, ako, di, humble heart ba ako, Pader, ganahan biya ako, pero wa man ko'y capacity ana." Ay, naay slot, oy, naay slot, 100 pesos. Palit lag slot. Oh, bisag kada adlaw pa kamo palit og 100, hangtod wa na kay kaon. Dugay pa ka mamatay, daghan pa kag madawat nga grasya, 100 pesos. Giling nga imong tupad. Ing naasa man ka sa TV o sa 100, gi na. Ing naasa man ka ana, sa TV ka o sa 100? 100 na lang. O, tanawa ha. Pila na say atong nadawat sa 100 100 lang. Ang atong God's reward and complete elation or grace, ang atong halin niabot nag 48,463 ka slots, pero naa pay 651,537 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya nani 70 slot challenge nga tag 7,162 na sad ang atong nadawat. Nya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC, mo na ni ang atong gigamit ron dinhi sa atong apil na ni mga helifans ug uban diha, counted na hasta kaning atong mga repairs ug ang tanan pa natong projects dinhi, mao na ni ang mo sagubang kining maong slot until the end of time. PPSC, oh, tag 100 pesos. Ang atong halin niabot nag 10,687 ka slots, naa pay 89,313 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, equivalent sa atong 162 years na sa pagkaparokya. 22 na sad ka challenges ang atong nadawat. So pakpakan nato ang atong mga slotters. Salamat kayo. Ang human aning ma-install na ning TV, kaning kamera o kaning helifans, ang sunod natong buhaton mao ang pag-repair sa kanang ginagmay or dinagkong repair sa atong mga lingkuranan. Doon na nay ning contract ana, unya ako na sang gipa-analyze, mohimo tog proposal, magdugang ta og mga 12 ka lingkuranan og upat ka kneelers aron di na mo magpili-pili nga muluhod mo ng simento. Doon na niya tay kneelers diha. Unya i-repair ng tanang gubaon aron di na napaakon ang inyong buko-buko ug ang inyong lubot na na may mga gisi-gisi diha, pero it costs money. So slot ra gyapon ang mutubag ana. Slot ra gyapon muna kada adlaw, kada semana, kada buwan, ug naa kay 100 pesos, ipalit lag slot. Dili i-announce ang imongan, pero i-record ang imongan. Nakaron, unsaon man pagpalit og slot? Saon man? Una, ideposito sa atong bank accounts. Tanawa din sa atong screen ang atong bank accounts, pero kining account sa bank account nga ang ngalan San Vicente Ferrer Parish, on process na ang atong pag-close ani kay ato na ning ilisan usab bank account nga dinhi na gyud Santiago de Compostela, pero doon na lay mga i-secure nga mga documentation, mga wa pa na nato ma-close. Soon it will be replaced, pero kanang usa nga akong ngan kana dili na na ma-replaced. Unya ipadasad sa ato mga GCash, pero ang akong GCash karon og ang kang Brad Loloy man tingin ito, kinsa to, na close pa. Ugma September 1 mabalik na sad, open na sad ang ato mga GCash or ipadala sa Kwarta Padala. Gamitan ning mga ngan nga niya sa atong screen, labi na gyud ang akong ngan aron dili mo masaag sa laing mga ngan. Nyag magduda mo, tawagin ning ato mga contact numbers aron gyud siguro kay daghan ra ba kayong mo ride on nga magbinuang na, no? Unya unsa may mahitabo kung mo palitag slot? Ang meaning sa slot, ang S, sacrifice, maghatag tag sakripisyo. Ang L, love, gugma. Ang O, offering, halad, ug ang T, treasure. Unya unsa may sumpay ani? Sacrifice for salvation, love for the needy, offering to God, and treasures in heaven. Mo na sa atong ikaduhang pagbasa, ang sakripisyo sa Ginoo naghimo sa iyang kaugalingon nga pagkaon. Dili lang siya maduol, dili lang siya mahikap, ato nagyong makaon. God humbles himself para lang gyud ta makaduol niya. Kay sa una, ang Ginoo garaon kay tanan, ang iyang tingog murag dugdog, kilat, panganod, unya makamatay og makit-an siya, mamatay ta. Pero ang Ginoo choose to humble himself through Jesus Christ. Nagpakatao siya kuyog nato, nahimo pag yung pagkaon. Lain na sang lingi sa imong tupad, ing na pwede ti kang kanon. Ing na kono, ing na pwede ti ka kanon. Atong iampo nga kining atong mga leaders ba mahimog yung pagkaon. Unsa man ang pagkaon? Kana bitang makatagbaw nato. Kana bitang ato mga leaders tagbawon unta nila ang katawhan sa ilang serbisyo. Kaming mga pari, tagbawon unta mo. Natagbaw na ba mo sa akong gibuhat dire? Layo pa kaayo oy. Pila pa lang ta kaadlaw. Pila pa lang ta kaadlaw nagkuyog-kuyog. Nya inyo kong gitagbaw sad. Wa pa sad kay daghan pa king slot nga palitonon. Magtinagbaway ta kung hutdo ninyo palit ang slot nga atong gi-offer, matagbaw ko. Nya ibalik ra man sad ningan sa atong katilingban, matagbaw sad mo. Simple as that. Unya kay natagbaw man kahata sa atong pagbinayluay o gugma, sa atong pagpaubos, mapaubsanong pag-alagaray, ang Ginoo matagbaw sad. Ug unsa may bation sa Ginoo kung matagbaw siya? Ibubo niya ang mas daghan pang grasya. Munang naminaw ko sa part lang, di gyud ko ay kompleto sa SUPA, State of the Province Address sa atong bag-ong gobernador, Pam Baricuatro. Sa iya lang few days pa, mga pila pa man siya, 60 days, o pa man tingali ka, 60 days na ba? Nana siya nahimong daghan kaayo, labi na gyud sa medical aspect, unya sa kaning peace and order, sa kaning niang pagkontrol sa mga business sectors nga ma-align gyud sa balaod, sa education, sa mga eskwelahan. Daghan na silag mga actions initial pa lang, og sa kaning pag-respond sa mga calamities. Gi kanang reorganization ba, kadungog og ko sa atong mga district o mga LGUs nga mga hospitals, 160 na kuno ka nurses ang ilang na-hire. Unya mga pila to, basta daghan na mga doctors. Nako, kana nindot, nindot kayo nya, pun-an pa gyud kita sa dinhi. Pila pa man kaadlaw, wala pa mo o pay buwan. Nana sa tay nahimo, lingi-lingi alang ninyo, no? Ang ato dinhi, nanay helipans, nanay TV niya. Dayon ang ato dihang kusina, tanawa, butanganan nala nag-atop. Ambot maatopan ba gyud ka na, depending na islat. Unya ang atong palibot atong gilimpyuhan, hastang atong parking area. Pero niingon ang PIMAG, haskang lapuka pader. Okay, yuta pa man intaw ng atong mga parking areas, pero hawa na. Nako, sagdi lang, basig na ay mga mapaubsanon og malumong kasing-kasing nga maka ispalto ana. Naa ba, ato lang yung sigihag pasulti og naa kay basin pag mo deliver. Pero og wa gyud aw kwaon nato gikan sa slot, ato nang ipa-espalto diha, bayra na to. Ngano magsalig man ta anang mga tao nga mo donate nga di gyud mo donate, di ba? Kaning atong slot mo'y atong palihukon, pero ato usang tigumon. Una ta mo order nya. Kung matan-aw gani ninyo, moabot na lag 3 ka tuig, wa gyud na maspalto. Pasabot ang slot wa gyud mo irog. Kay apil man niya na nato sa atong budget sa atong mga slots. Iapil man na nato, ha? Ayaw mo kabalaka. Nya kanang atong Adoration Chapel, mao sad nay atong sunod nga concern. Maghimo na tag Adoration Chapel. Anha diha ubos anang kampanaryo. Nya humnon sa na natong kampanaryo, gamay na malay kuwang ana, aron magsige na nagtingog, maigking na mo sa inyong gihigdaan. Kay murag na amang pa ron ang atong kuan, kay di pa man mabunlot, kay o pa man ma-install tarong. Mao na, hinaot unta nga kining atong pagtinabangay makahatag ni kalambuan dili lang dinhi sa simbahan kung dili sa katilingban. Nya iampo nato ang ato mga LGUs, ang ato mga national government leaders, regional ug local leaders nga unta magsunod Dios Ginoo. Karong hapon naay prosesyon nga himuon sa tanang mga santos isip activity sa atong probinsya sa Sugbo, gikan sa Kapitolyo ngadto sa Plaza Independencia. Atong iampo nga magmalampuson, nga waon tay mga dagkong mga pagsulay, aron mas makapalambo sa kahiusa og sa atong espirituhanong kinabuhi. Manindog ta.